Sa unang adlaw sa akong aso ninyo nga sinuwat ni Kuya Jay Badayos. Ato ning uluhan og sinalikway nga anak. Recorded by Daily Pan. Wa na paglaom nga maangkon ko pa ang iyang gugma. Kay may uyab naman na siya og kasluno na silang duha. Daghila ka bangko din hiskayda. Unsa man ha? Nagbahay ka na gagitugyan mong imong lawas sa lalaki nga dili mo uyab, ha? Nagtuo man ko kunay. Nahuman ko matugyan niya ang akong kaputli. Iyan akong pagkaslan. Apan dili man di ay. Human sa pila ka adlaw nga milabay. Human ko niya hilapti. Munalay ako nadunggan nga yung may uyab na di ay siya. Ug ding higayon na mabdos na. Ug iya ko no kining pakaslan. Anay, kalimti siya. Ikaw ra man sa nakagusto niya. Hubog siya dihang imong gipugos ug tugyan niya ang imong lawas. Oy, Gina, Gina. Ngano ka, oy? Ambot ane, nayoy. Pila naman kaadlaw ni nga lain ang pamati ko sa akong kuto-kuto. Wala mo ko kasuka. Ha? Gina, dili ka kaha mabdos. Unsa? Ako? Ako ma? Mabdos? Mao ka na. Basig mabdos ka na sa anak ka lalaki nga dili ni mo uyab. Nay! Mao pa, Nay. Lalaki ang akong anak. O, Gina, usa ka lalaki. Pero, Pero unsa, Nay? Medyo gamay man ang usa niya katiil. Oh, unsa? Papalita ko og bugas, 5 ka kilo, Gina. Ako, shampoo ako, Gina. Kakadiyot lang ha. Unahon ako nang nakauna. Nay, taling. Tabangin ako hatag iring mga namamalit na bi. Ako na. Ay, oo, Gina, kadiyot lang. Anak ko, kadiyot sa... Ayo, namoy load, Gina! Oo, doon na bibalik yung alod. Kakadiyot ha. Paabot kadiyot. Nganong dili man ko pinangga ni Mama, Gina. Dili ko lang sa ganahan ako kay kimpang ko. Disable. Og mapagi ko nun siya pakasli sa akong amahan. Migo! Migo! Migo, Dante! Halo? Diyo tutingog nga, nabati na akong sangpit sa akong ngan, Migo Dante ko no. Migo Dante! Oh, lagi nagsangpit sa akong ngan. Gamitoy kayo yung tingog. Hala! Sa dahon sa punuan sa gabi! Gamito yung babae nga nagsayal. Nga nagbarog sa dahon sa gabi. Oh, hala! Milayat siya sa ubos. O niya sa paingon diri sa akong gilikuran nga bato. Naghilaktan na sa dinis sa garden sa luyo sa inyong bahay. Nakuol na sad ka nga wa ka pang kaasa imong nanay Gina. Oh, nganong nakailaman ka na ako og ni Nanay Gina? Kinsa man ka? Nganong gamito'y man ka kaayo? Kinsa di ka? Ungo ka? Ha? Ungo ka? Di man ko umugod. Ang ungo dili man gamay. Unya dili man sad ko pati og naong. Ang ungo pati man na sila og naong gud. Kinsa di ka? Ay, makapahaway na kita ini, Nay. Kay wa na namalit. Ay, kusog yung kay halin sa ibog sari-sari store na koy. Nakasiguro gyud ko nga sa Dante nga imong anak ang nagdaan nimo og swerte. Ay, mahimo ba, Nay Maring? Ayaw ko padungga nga katong bataang nakaingon nga may asinso ko sa akong pagpuyo. Tungod kay wa ko malipay nga nahimo ko siyang anak. Musurok jud ang akong dugo kung makakita ko niya. Kay mahinumdum ko siyang amahan nga wa ko pakasli human kung gitugyan niya ang akong lawas. Uy, uy, wag gyud ko makauyon sa gipakita nimong dili maayo nga pagtratar sa imong anak, ha? Way sa ang bata nga natawo siya ini kalibutana. Kung doon na ba'y sad-an ka natawo siya, kana mao ikaw mismo. Oh. Kay gipugos mo og tugyan ang imong lawas ngadto sa iyang amahan nga wa kini gusto nimo bisan kabay ug dili mo gani siya uyab. Nay, Kung wa kay pagmahal sa imong anak, ako mahal ko siya. Kay ako siyang apo. Nay! Nay, asa ka? Balik diri, Nay! Batayin ang tindahan, Nay, kay mangumpra ko! Siratin ang tindahan mo kung mangumpra ka. Kay pangitaon ko ang akong apo. Nahiubos na sa nanay nako tungod sa animal nga Dante. Wa ka lang masayod, Nay. Nga sangko sa langit ang akong pagmahay nga gitugyan ko sa lalaki. Nga ako nagustuhan ang akong lawas. Nga dili ko siya uyab. Nadhalang ko sa kung akong gusto niya. Ug samot ang akong pagmahay. Kay ang akong kianak, usa pa gid ka disabled. Usa ka kimpang. Silingan na dito. O nga, nakaila ka na mo ni nanay nako. Og sa akong lola. Nara di mapuyo dara sa kung ano unahan. Kananda ko nga nga bundo. Diya sa unahan, nini nga akong gilingkuran ron nga bato. Oh, ug nasayod ko nga kuwang ka sa kalipay sa kiliran sa imong nanay kay di ka niya pinangka. O, o Aliyah, dili siya ganan ako kay kimpang ko. Naglagot ko na siya sa akong amahan kay ako na siya pangasawa. Oh. Kuya, napaghilak mi ko kay mabuol ko. Ganahan baya ko nga makikamigo nimo. Di man unta gani mo sukod sila sa nana ug tata nako nga makikita ko nimo kay managlahi ko no ang atong kalibutan. Maayo pa ka kay pinangga ka sa imong nana og nanay og tatay. Kuyog ta sa amo na. Adto ta sa amo, magduwa ta. Kay ako ra man usa sa amo. Usa ra man ko kaanak nila ni nana nako ug tata. Sige, kuyo ko sa inyo, miga. Hakta ko sa imong bat. Ug ako anang dako nga bundok sa unahan. Kay naami diha sa ilawom nagpuyo. Sige na, Dante. Nalukop na dako og pangutada ang apong pagkasiligan. Apan wa sila makakita ni Dante nga akong apo. Ay, Diyos ko, asa magkaharon ang bata. Asa man. Ay, ay, kakakanang lalaki ka na apadong sa among bay. Si Felix mana, ang lalaki ka ng uyab ni Gina. Heh, di ko ganahan anang tawhana. Klaro kaayo nga kwarta ra ni Gina ang iyang giapas. Abi na ko guway taong inyo da. Kay sirado man ang inyong tindahan. Ay, ako lang gisirad uy kay mangumpra man ko. Hurot-hurot na akong tinda. Ang si nanay din mo. Na, di siya mo bantay uy. Tuwa ay. Nangita to siyang apo. Ang bati nga way gamit ining among panimay. Huwag gid ka malipay, no? Kaya nagkaanda kag kimpang. Wa uy. Sugot magani kog mawa siya sa akong kinabuhi. Ah, pues, sugta ko day. Eh, kung sugton ko nimo, anya, magtipo na ta. Ako'y mangitag paagi nga mawa ng bata sa imong kinabuhi. Oh. Ato ng palayason. Kung di mo layas, ah, ako ng ilubong nga buhi. Felix, Ha, ikaw maayog ikaw ang akong ilubong nga buhi, Felix. Nay, Ah, nang maring, ah, nakadungog di ka sa akong gisulti nga. Ah, komedyar to na nga eh. Joke, joke, joke lang ba? Pawas ka laay ba? Way lami! Ah, ah? Gina, wa ko makauyon ha. Wa ko makauyon sa batasan ining Felix ha. Ayaw gini og sugta. Sugton ko lang ni siya og si imong himuon nga bana. Mulayas ko dito, ug dadon ko ang akong apo. Oh. Biyaan ko na kamo. Nay Maring. Nganong gidamo siya dinhi, Alia? Ang dinhi usa ka bata nga dili sama kanato. Ibalik sa stapit nga iyang gigikanan. Tata! Nganong gidamo siya dinhi, Alia? Wa siya kalipay sa kiliran sa iyang nanay. Tatay Dilmar, mao nga ako siyang gidadi ni aron doon na ko'y kaduwa. Oh, siya jay ang ama ni Aliyah. Wa ko malipay ini mong gibuhat, Alia. Nalagdagan ka dinhi usa ka bata nga dili sama kanato. Ibalik sa stapit nga iyang gigikanan. Tata! Sige na! Dalasan balik sa gawas! Ani na lang siya uban nato, tata. Luoy man siya, kay dili siya pinangga sa iyang inahan. Dili lagi ko musugot! Anhi mo siya pagpuyon sa ato! Mas labaw na ko nga dili mo sugot nga anhi mo puyo ka ng bataa nga kalibutanon. Nana Eleanor! Ibalik na lang ko sa gawas, Mikalia. Di man masugot imong mama o ay imong nanay o tatay nga ni ko tipon po yun ninyo. Ako nalay mo da pagbalik niya sa gawas. Tana, kalibutanon. Ibalik ta ka sa gawas. Ako na lang hatod ni Miko na balik sa gawas. Tanami ko na, ihatod na ka og balik sa gawas. Tanami ko nanti. Kun wa mo paabog katong tawhana aron mo gawas ning atong bay. Ako'y mulayas dinhi, Gina. Dili mayo ang ipakita ni mong batik ang pagtaga ni Felix. Nay Maring, kay si Felix nahigog man ako. Ug ako nahigog man sad ko niya. Nahikog maka sa lalaki nga kwarta ra nimo ang iyang giapas. Ha? Ug labaw sa tanan. Gusto siya nga mupatay sa imong anak. Wa ko'y gusto ato bataan ay. Bisan pa pag-abot ang langit ug ang yuta. Dili ko gyud siya madawat nga akong anak. Tungod kay kimpang siya, wa siya gamit. Ayaw ka bala ka. Oras ka makita ko ang imong anak, ipalayo ko siya nimo. Siya ra ang gusto kong mawaha nako, Nay. Apan ikaw, magpabilin ka uban na ako. Ha? Hain na ka karon si Dante in town. Hain na ka ha ang imong anak rong higayon na, Gina. Nabalakan ako kung asa na siya. Kung ikaw na balaka, Nay, ako wa. Ug masikalipay ko pa. Nga dili na siya mabalik pa din hangtod sa hangtod. Ha, mahayad mo ra ang pagsalikway mo sa imong anak. Mahayad mo ra kini og dako, Gina. Bahala ka, Nay. Kung mangita ka atong bataa. Basta kay ako, wa ko'y gustong mabalik pagkatong Dante dinhi. Way gamit to bataa. Kay usa siya kakimpang. Way ayo. Sige, Miko Dante, ato na ko. Di man ganahan sila si Nana og tata nimo. Sige, Mika. Na, balik na lang sa inyo. Miyain na lang ko din eh. Oo. Dante, apo ko! Oh, Ay di akaraman di ay dini eh. Sige na, Mika. Nani mong lula, ato na ko Miko. Makita na unya kapag masama. Bye! Sige, Mika. Biyain na lang ko din eh. Uli lang ato kasi inyo kao. Ato na ko. Bye-bye, Miko Dante. Bye-bye, Mika. Ay, Bye-bye, Mika, Alia. Uy, hala. Bye-bye. Nagyaw-yaw siya nga maurang usa. Ah, Diyos ko, hala naliso tingaling iyang utok tungod sa kaguol nga dili siya pinangga sa iyang inahan. Eh, Dante! Dante, apo ko! Ay, Dante! Ay, di akaraman di ay dinihe. Naunsa ka man. Di akaraman di ay dinis atong garden Lola. sa Luyos, bay. Wag yung ko mahuna-huna ganina og nagsusi dinhi. Eh, tanda-tanda dong na, balik na sa bahay na. Dili ko uli. Dili ko uli. So kung si nanay, Gina na ko. Dili siya ganahan ako kay Kimpang ko. Ah. Ano lang ko, Dani? Oh, ano, magpaabot na lang ko mabalik ang akong Mika nga duwinde. Unsa, diwende. Ikaw, may higala nga duwende. Oh, oh, may mega man ko nga duwende. Kaluoy sa akong apo. Duwende. Naliso na itaw na kutok. Anak siya Nagpatata na lang tabi. Ana siya kagambay, oh. May pangako mega nga duwende. Kay pinangga pa kay ko niya. Labi na siya yung tatay ug nanay. Pero ako, Ay, dong, tada-tada. Uli na ta sa ato, nak. Aw, ni araman na ita sa luyos atong bahay. Tana, tada, tada. Balik tagsuod sa bahay, dong, ha? Basig kigutom ka. Mao nga nagpataka ka na lang tabi. Tada dayon, dong. Tada, apo ko. Uy, mga babay Felix. Wa ka gusto sa hilahan ni Gina. O, lagi, bay man to. Pero, dili siya makababag sa pag-angkon ko sa iyang anak. Nagko kay ko gusto ni Gina. Nas Gina, nagko gusto sa siya nako. Dahil man ako nga nagkagusto gyud siya nako. Eh. Ako ba ora Ha? paspasin na yun ang pag-angko niya. Indot pa ng bayhana da, kay kugihan kami ta kwarta. Ah, mulang. O nagiapas ko ang bayana. Di dunay kwarta. Ha? Kung mauyab og malibin ko na siya, di na unya ko maglisod sa pagpangita og kwarta para palit og suyop og siyabok. Umao ka na. Aw, tamim sa Gina god. Ah, lami, Sa lami. ay lugar ke. Ah. Tirahin na yun. Pwede nimo pangita dito sa layo. Unya, diha ra day ang kanahan sa luyos atong bay. Ay, oo, Gina. Og pabati, Gina, ha? Dunay dili maayo nga nahitabo ron sa bata. Usay buti may pasabot nay. Gina, ang imong anak, tungod sa iyang kaguol nga dili nimo siya pinangga. Naliso ang maayo niyang tornilyo. Kay naabtan ko siya nga nagyaw-yaw nga siya rang usa. Unsa? Sopo ka di nay, uy. Ay bunga ra tingali to siyang kagutom nay. Mo to nagyaw-yaw nga maorang usa. Kay nay oh, pwerte naghabab sa kusina ay. Ay, amot lang yun. Basta doon na siya kisulti nako nga medyo nakapanlimbahot. Nakapanlimbahot sa akong balhibo. Kay sa mga gipanutin nimo, ha? Unsa nay? Matod niya. Tuda ko do siya amika nga usa ka bata nga duwende. Unsa? Ha! Ang kimpang mong apo, dunay amiga nga usa ka duwende. Unsa? Mao ka na, Dilmar. Humana balik si Aliyah nga nagkatod sa bata ang kaliputanon. Tuan siya siyang kwarto. Nagsigiyong hilak. Naguol gini ay siya nga atong gipalayas ang mga bata nga dili sama kanato. O, Dilmar. Ug mao ka ng bata ang kanunay niyang hisgutan ako. Nga mao iyang atuon sa maong dapit. Kung mawa siya dinhi sa atong panimay. Sukad lang nga nakaadto sa maong dapit ang atong anak. Ug nakita niya ang maong bata. Magsige na siyang adto or makita ang batang kalibutanon. Mao ka na. Hangtod nga nagpakita na gyud siya sa maong bata ug iya kining gidadi ni sa ato. Bueno, tana, Eleanor. Atuon ta si Alia sa iyang kwarto. Tana, asawa ko. Unsa? Dili siya pinangka sa iyang inahan. Gusto niya nga palayason ang maong bata nga iyarang anak. O, tata, nana! Pirmi kong makabati sa iyang inahan nga gusto niya nga mawa sa iyang giliran si Miko Dante. O gusto niya ni nga palayason. Pirmi nga magilak si Miko nako. Mao nga ako na lang sa gidad inhi. Luoy man kaayo siya. Sige na, Tata Dilmar! Nana Eleanor! Sukot na lang mo! Nga dad-on ako din si Miko Dante! Hatagan ka na mo sa imong gusto. Kalipay mo man kaha nga makauban ang maong bata nga kalibutanon. Sige, angay ka lang maglipay. Kay ihatag na namo nimo ang gusto mong mahitabo. Musugot na kami nga dadoon mo pagbalik dinhi kay Dante. Salamat, Tita Dilma! Daghang salamat! Gina, Mao ka na, Nay Maring. Kun wa man ka na maliso ang iyang utok, ug tinuod man gani nga may amiga siyang usa ka diwindi, hala. Ipadada siya sa maong diwindi. Aron mawa na ka ng bataas akong pananaw. Gina. Aw ako'y pagtuo nga may amiga siyang duwindi. Apan kung tinuod man gani nga may higala siyang duwindi. Di ko posugot katadon siya sa maong duwindi, ha? Di ko gusto nga mawa siya sa kukiliran kay mahal ko ang akong apo. Basta kay di kong ganahan ana bataa. Bahala og kinsay mudaan na niya musugot ra jud ko. Basta mawa na siya dinhi sa ato. Pwes karon dayon, mulayas ko dinhi og dadon ko ang bata. Oo. Dili lang ka, Lola. Oh, Ako lang mulayas. Dante. Apo, Mayo, mayo kay nagkadungog ta sa among panagsulti. Ganyan ako nagpamati ninyo, Mama Gina. Tinuod ang akong gisulti ni Lola. May amiga ko nga usa ka duwende, si Alia. Yan man gani kong gidala sa ila. Ah, Oo, og nasuya ko niya do. Kay pinangga kay sa sayang tatay ug nanay. Nya ako, wa ko'y papa. Nya na ako mama pero dili ko pinangga. Kana tungod kay naglagot ko nimo, maglagot ko makakita sa imong dagway. Kay mahinumdum ko sa salbahis mong amahan nga wa ko pakasli human ko mamapdos nimo. Ug samot nang dili ko ganahan nimo kay wa kay gamit. Kay usa ka kakimpang way gamit. Nga loli ay ma, sada na ako nga natao ko. Oo, eh, ikaw ang nangitag anak, dili ako. Buba ini ay mo. Ay, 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 ayaw gipasakit ha, ayaw ginabati si Dante Gina. Kung dili ka gusto nga ako'y mutamparods nimo. Nay, kanong masuko man ka sa gisulti ni Dante, ha? Ha? Gihangan ka sa iyang gipanulti? Wa ka mauwaw, ha? Kabata pa si mong anak uya nagasulti ingon ato, batok nimo. Layas ha. Layas dinhi Dante. Kay wa ko mo ilani mo nga akong anak. Ay, kabala ka ma. Pumubi ako din eh. O bahala na, magpakilimos ko sa kuwas, aron lang mabuhi. Pero timan ima, ila timan eh. Oo, oo, oo. Kung ikaw, wa malipay, nga nahimo ko ni mong anak, apan ako ma, bisan ingon ko ini, lipay kay ko nga natawo ko. Ug mahal di ka nga ako inahan. Sabi na. Inahan na, wa maluin ako, nga iyang anak. Dante, apo, apo ko! Ayaw magbiya, Dante! Ay, ikaw no, salbahis ka itong pagkainahan, Gina. Basulan mo kining gibuhat mo sa imong anak. Dante, apo! Dante, Nay! apo ko! Di balik diri, Nay! Nay! Ay, pasag ditong kimpang oy nga mulayas! Nay! Ha, gisundan yun di ang kimpang nga Dante. Salamat kang ibalik mo sa aparador ang imong mga sinina nga gisuod mo na sa bag, Dante, apo. Dili ko gusto nga mulayas ka, apo ko. Malayas na unta ko din ni Lola. Mabuhi ramanggol ko gud. Magpakilimos ako sa gawas aron makakaon. Di lagi ko musugot. Dili yun ha. Kung mulayas ka dinhi, magkuyog na. Kitang duha ang mubiya ni mama mo. Ako na lagi ang mulayas, mubiya din ni Lola. Ay, lago pagkuyog na ako gud. Ako ang paminawa ha. Ako. Di ta mubiya dinhi. Dili yun dante. Samtang buhi pa ko magpabilin ka ining baya. Lola, Dante, apo ko. Lola. Oh, asa naman ang kimpang nga bata, Nay? Tuas atong garden. Naghilak pa itaon ka naglingkod. Itong dakong bato. Ay, ako na lang gipasagdan. Ang importante nga naara siya sa luyo sa atong bahay. Wa mulayas. Ay. Na sige. Dili mo magkapalayaso na bataa, sige. Uyunan ti ka, Nay Maring. Apan ayaw sa kusupakas akong gusto, ha? Sugton ko si Felix, ug dadon ko na siya dinhi sa atong panimay. Ah, Gina! Mao ka na, Nay. Tumanan ko na ikaw sa imong gusto nga dili palayaso ng kimpang dinhi sa ato. Apan tumanin sad ko sa kong gusto nga magminyo nako og si Felix ang akong pamanhunon. Apan, Gina, gusto niyang patyon si Dante. Nakabati ang gyud ko dihang namong siya nga siya'y mangitang paagi nga mamatay si Dante. Mikol pa magkandi siya nga iyang ilubog nga buhi ang bata. Suma, nakatugog ka ba sa niyang misulti siya, anak? Ay, basta, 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 Nay. Ako na'y bahala aron dili siya maghuna-huna og daotan ni anang animal nga Dante. Basta siya ang akong pamanhon. Ay, di tawagan ko si Felix ha. O papamisitahon ako siya nako karong gabi eh. Lamia isuyo ba'y mando eh. Ha. Pero, wa ko sapi. Ikaw, saan ka? Hmm? NKD? Kini, Naa ka diya? W. Ha? CW? Waoy, Ay, ah. sabi gina kog, nakakariya. Ay, iso ni nanawag. Uy, kaya, si Gina man eh. At magka, magganin bay. Niya, loudspeaker ba? Pakidungog ko. Ah, okay, okay. Hello, Day Gina? Hello, Day? Hello, hello, Dong. Hmm. Kumusta naman ka, Dong Felix? Ah, inti, Day, inti. Unsa na inti? Niya taon. Ah, niya taon, Day. Nagsige ko na una ni mo. Oh, Wala ko ganahing kaon, Day. Kay, abi ni mo, di ko gusto nga. Kanang, ang imong nanay ba? Di gusto imong nanay. Kita'y magkauyab mo na murag sikitan ko ba? ah, ani ni Dong, pamisita og balik na ako karong gabi eh. Karong gabi? O lagi kay dili na masuko si nanay nimo. Uy, masuko. Ah, 558, masuko. Basta masuko na, 558 na. Tinuod ka, Day Gina? Ay, Ha? o lagi. Mm. Ah, magpaabot ko nimo rong gabi eh, ha. Sige na, sige na, bye. Ah, asa man? Oh, singisigal man niya. Gusto may kasulti mo sa akong panagsulti? Ha? Bay Mando, what can you say? Abi na ko gusto na bisig balik ba? Dungog gusto na ning sulti, Felix. Ah, mo ni pitok-pitok imong mata. Klaro man, klaro ka. Ako kay gusto mo si Gina ba? Oo, dako Sa kay ay. ko, bay, ini palabya ngayon na bay. Ha? Ini palabya ba? Oo, oo. Balik na yun ang pamistahe ito kalbi ba? Ano ka suyop? Nakadibig ka suyop! Naapagihapon si Dante naglingkod sa dakong bato. Pasagdan ko lang sa diha nga naas garden. Ang importante gawa sa butayon og layas. Eh, mubalik kong suod sa bahay. Kung wala, wa pa lang kupong ni Lola. Malayas na gidunta ko. Miko, Dante! Oh. Miko! Mika, Alia! Niya ka? Tinuod ka, Mika? Masugod na sila si nanay tata nimo nga imo kong papuyon sa inyo. Oh, Miko! Busa ta na! Kuyog na ako og balik sa amo! Aron ato nakapuyo sa amo! Aron doon na ko'y kaduha! Sige, Mika, tara, kuyog ko nimo. Adto na lang ko po, puyo sa inyo. Tara dayon. Tana, Miko, Dante! Gigusto ni Alia nga doon si mahimo nga igsuon. Mao ka na, Dante. Busa ani ka na puyo uban namo. Og tata og nana na usab. Ang isangpit mo namo nga ginikanan ni Alia. Oo, oo, oh, og salamat. Salamat ninyo, Tata Dilmar og Nana Eleonor. Daghang salamat nga inyo na kong gidawat og giisip nga anak. Daghang salamat. Mao ka na, Dante. Busa ani ka na puyo uban namo. Og tata og nana na usab. Ang isangpit mo namo nga ginikanan ni Alia. Oo, oo, oh, og salamat. Salamat ninyo, Tata Dilmar og Nana Eleonor. Daghang salamat nga inyo na kong gidawat og giisip nga anak. Daghang salamat. Pero bisan dili ko pinangga ni Mama Gina nako. Pero mahal japon ako siya. Kay ako siya inahan. Mingon japon ko niya. Labi na dyan ni Lola Maring kay siya man ang napanggala sa ako ah. Oh. Ayaw na pagilak mi ko kay mabuhay man ko. Pastilan. Di, Kaluoy pud nimo nga pagkaanak. Kay kisalikway ka sa imong inahan. Na, igo na si mong paghilak, Dante. Karon gani aka na uban namo, isipon ka na namo nga among anak. Ug isipan na usab nga igsuon si Alia. Ug ikaw, Alia, ayaw na pagsampit og migo kang Dante. Maguwang mo na siya. Busa, pagkuya ka na niya. Kana! Mao na inindot. Og ikaw, Dante, pag-inday lang sa ni Alia. Kay imo na siyang manghod gikan karon. Sige, gikan karon, makuya na po nimo. Kuya Dante. Sige, sige, Inday. Inday Alia. Ha? Akong manghod. Alia, Inday. Kana! Magmaya ka na gikan karon, Dante. Lipay ko. Ayaw kaguol. Og kalimti ang imong inahan nga wa magmahal nimo. Unsa? Ay, oo, laki. Wala dito si Dante sa atong garden. Dito raman to siya unta, oy. Akong gibalik kay ako untang hagdo nagkaon. Apan wa na siya dito. Asa ka to karon paingon? Kung midayon man siya sa paglayas, nga tapot lawas ra, aw, iyan na ka ng problema. Basta kay wa ko na siya palayasa, ha? Dili, dili ko musugot na magpalayo siya. Pagkataon ko ang akong apo. Ah, ah. Ta, bahala ka mangita ka tong bataan ay maring. Basta kay ako, basta kay wa ko na siya palayasa. Og si Felix, si Felix, mamisita na siya nako karong gabi eh. Maminyo na gyud ko ini. Maminyo na gyud ko. Hindi ka piinan lang, apan. Wa ko kyud makita si Dante. Aw, basta mao na to, Nay. Dili na jud ka magkamahay pa nako. Kay siya na mismo ang milayas nga wa na nako palayasa. Ay, Gina. Nahilom na nay, uy, pasagdahilan to siya. Siya bitay nilayas. Ang akong apo. Dah, kawili naman nimo adto, nga kimpang man to. Ayo! Ah. Ay! Oh, Day, Gina! Si Felix na, Day! Ah! Nay, Day! nay, ni anang akong gipaabot. Ni anang si Felix. Nay, bahala ka kung magtuman kas gusto mo. Nga uyabon mo na o pamanhod mo ng tawhana. Si Dante ko'y ako kikabalakan ng akong apo. Ug agay ka nga masayod ini, ha? Nakadungog kog tabi nga kana si Felix, usa ka adik. Kung nabalaka ka kung asa si Dante, nay, bahala ka nga mangita niya. Basta ayaw lang gyud butang-butangig istorya nga drug addict si Felix, nay. Ha? Di ka una. Di ka naugon pa ako si Felix. Ay, asa na karos Dante? Asa na baga ang akong apo? Oh, Salamat, day, Gina. Salamat kay gisugot ko nimo. Salamat. Tuod yun nakagusto sa ko nimo, Felix. Ah, mo ba di? Oh. Oh! Oh. Dung, ay. Dung, mangalit magkakakusog hapoy. Pero marag ako iniuna sa... Tay sa uyo, tay sa uyo. Kanita. Basin makakita si nanay. Ura mo ito makauyo nimo. Ah, sige, sige. Kay gamay-gamay lang. Hangad gamay. Ah, ang imong ubol-ubol. Ah, Ay! Kagilok! Kagilok! Ano? Ay, bilis ba? Bahala og wa siya makauyon ako. Ah, dili siya importante na rin. Ikaw mo importante nako. Ah, ugma, ha? Ugma. ha? Manuroy ta. Manuroy kita day ha. Magdate ta. Hangad si kamay, hangad si kamay. Ah, ang imong ubol-ubol. Ah, ah. Atay. Ay, magilok ayo ba? Eh, kining, ah, ang yun ko day. Ikaw lang sa gasto ha kay wa pa mo ko'y trabaho. Ah, oo ba? Sige, sige, sige. Manuroy ta ugma basta naigilok. Nya ko day kining kining manutag motel day ha. Ah? Nya ikaw lang gasto ha. Ah, oo, oo pa. Mahal ti ka, Felix. Ah, oo. Ang gusto na pud ko nga, doon na lalaki nga akong ikauban. Oh. Ug ikaw ang gusto ko. Ikaw, Felix. Pibuntag na lang, apat. Huwag yun mabalik si Dante nga akong apo. Ay, nay. Kana kay Milaya siya. Aw, makahimo na siya sa pagbuhi siyang kaugalingon. O kung dili man gani siya makakaon kung asa man siya karon, aw! Ada, mabalik ito siya din sa ato. Usa na si pagpunay hilak na uy. Paabutan na lang to nga mobalik siya. Og tuod ay nay, mananghiday ko nimo ha. Manuroy mi karon si Felix. Date mi. Og anhi ko na siya papuy-on sa ato. Kinilay ka sulti ko, Gina. Way gusto ni mo ng tawhada. Iburang kwartang iyang giapas. Ah, di na lang ta maglalis pa, anak na uy. O, sige na, ato na ko. Mag-date namin ni Felix. Ah. Salamat. Salamat, Felix, ha. Kagilipay ko nimo. O gikan karon, ato ka na puyo sa amo. Mag-live-in na ta. Ah, kana, kana. Mao ni gusto ko. Biisay. Unsa na, oy? Bangag sa ilong. Oh. Ato na, tana. Ah, manggawas ta dinis motel. Ug pagkuha kog mga kanang atong akong mga bisti ba. Atong bay, kuha kog bisti ako. Aron dadon na ako sa inyo. Ah, kuya sa inyo. Aron tabangan ta kag hakot sa imong mga biste. Ay, ako ako na lang, uy, ako na lang. Paabutan ako sa inyo. At tagil ko na kwarta be. Kay doon ako'y bayranan. Ako lang ka na tagil lang kog. Ah, gamay lang ko, 10,000 pesos. Ha? 10,000 pesos? Oh, nga naman. Hindi ko na matagan. Ay, hatagan, oy. Oh, sige, sige, hatagan ti ka og 10,000. Ah, kana, kana, kana. Jam ko dad dere. Ah, mao, mao, mao. Uy, pabuton ta ka sa amo, ha. Ay, oo. Pabuton ti ka, Felix. Unsa nay? Mao ka na, Gina. Tuaron ang imong ka-live-in nga si Felix sa prisuhan kay nadakpan nga nagsuyop og illegal na drugas. Daan pa gyud ko. Ate kid siya. Oh, unya, okay ra magkani mo. Hala, sige, adto ah, piyansahe aron makagawas. Kana kung dunay piyansa. Karon ra bang panahon na basta drugas way piyansa. Adto na yun. Adto Gina. Kanahan magkahaka nga makigtipon adtong taong adik nga nagsigig sop-sop sa imong kwarta nga hinaguan. Nagmahay naman noon ko eh. Nag-live-in ako siya. Di pa uway ang tanan. Tuan naman siya sa prisuhan, pasagdi siya dito. Nay, nay si Dante. Oh, Gibingaw naman ko sa kong anak, nay. Ay, mo na'y akong kikagulan karon pag-ayo kung asa nakakaroon ang imong anak. Oh, tuod nay, may isulti ay ko nimo. Si Lambert bang amahan ni Dante, nagkita mi gahapon sa syudad. Buwag na kuno siya sa iyang gikatipon. O, gusto siya nga makigbalik na ko, nay. Unsa? Igo ra kuno siyang gihukukan sa babae nga iyang gikatipon og nasakpan kuno niya nga dunay laing laki maong iyang gibuwagan. Kun mao, Parehas na imong duha nga pulos na gihukhukan sa inyong gikatipon. Way problema atong tawhana kay ay, dato man gyud to sila. Ikaw in taon mo nas ginhawa nga pangitang kwarta. Unya tuara pa dong sa adik ka Felix. Ako ba to siyang gisultihan ko na asa tapuyo, nay. Muanhira ko no siya. Aron mamisita na ako. O nangita siya sa among anak, nay. Wala ba na ko siya sultihan nga nawaha ang among anak? Mas maay masayon siya aron mutabang siya og pangita sa bata. Nakatampusan siya og dako nga nawaha ang bata. Kay tungod niya, wa mo hatagi sa pagmahal ang inyong anak. Asa nakakaroon si Dante na ino? Dagan ako gisugo aron nga pangitaon siya pa na. Huwag ko rin makita pa si Dante. Maonan ni Ron. Ikaw na nagsuhol og mga tao aron pangitaon si Dante. Apat ka ni Anto, gusto mo sa palayason. Gibasulan ko na ang tanan eh. Mayo! Oh. Mayong gabi eh. Morning ba Gina? Hala, nay. Gina, si Lambert na eh. Si Lambert na ron ang niya. Niya na siya. Ang lalaki nga matuod kong gimahal og higugma. Salamat. Salamat, Gina, nga imo kong gipasaylo. Sa akong gibuhat nga, pagsalikway nimo dihang nagsaba ka sa atong anak. Kana tungod kay mahal ti ka, Lambert. Ikaw ang matuod na akong gimahal. Mamawi ko sa kong sayop. Iyon na. Hain. Hain ang atong anak. Gusto ko siyang magakusog mahagkan. Lalaki man ka siya. Asa siya. Lambert. Wala ang atong anak. Dugay na siya nga milayas din sa mo panimay. Unsa? Kabata pa niya? Unya milayas? Nganong milayas man siya? Ngano, Gina? Ngano man? Iyon na. Hain. Hain ang atong anak. Gusto ko siyang magakusog mahagkan. Lalaki man ka siya. Asa siya? Lambert. Wala ang atong anak. Dugay na siya nga milayas din sa mo panimay. Unsa? Kabata pa niya? Unya milayas? Nganong milayas man siya? Ngano, Gina? Ngano man? Tungod kay pati ang pagtratar ko sa atong anak. Giapil ako siya sa akong kalagot nimo. Nga wa ko nimo pakasli. Samot nga disabled siya. Kay usa siya kakimpang. Gamay ang usa niya katiil. Unsa? Apan gibasulan ko na ang tanan, Lambert. Gani, gipangita ko na siya. Nagsuhol ako mga tao nga mangita niya. Apan wa gyud siya kita. Kaluoy sa atong anak. Kasalo ako, Lambert. Giangkon ko na ang akong kasaypanan. Dako sa kong natampo. Nga naingon ana ang iyang kinabuhi. Busa, gipasailo ko na ikaw, Gina. Ug karon nagkabalik na ta. Pangitaon ta ang atong anak. Ug kung makita niya nato siya, magpakasal ta. Salamat. Salamat, Lambert. O sige, pangitaon ta ang atong anak. Pangitaon ta si Dante. Kutasa! Kutasa na nako, Kuya Dante, uy! Kapoy ako kay nimo! Kay gamitoy man ka. Wa man nimo gamita ang imong kahom aron dali ra ko nimo nga madakpan. Ikaw man kun! Di ba ka masakot kay imuon ka ni tata nga gamitoy sa Ay di lang ko eh. Lainan man gud ko gud. Nalingaw ka ba, Dante? Nalingaw ka din eh, uban na mo, ha? Oh, Tata Dilmar. Pero sige man ko gikulbaan. O si Mama Gina ang akong mauna-unaan. Gikulbaan ka! Tinagbaso naman ko si mama ni mo, Gina, nga iya kang gipalayas. Mama ko na palayasa, Tata. Ako naman lang ang milayas. Kay mama yang gusto nga mulayas ko. Mamang bitaw gihapon ha? Kung wa ka pa mulayas, mangita naman gihapon siyang paagi nga mawa ka sinyo. O karon kay gikulbaan ka ug siya ang imong ginauna. Nagbasol na siya nga nawa ka sa inyo ha. Ayaw na lang ko kuli sa inyo, kuya! Ani na lang ta dinhi sa amo! Oh, waman bitaw nga wala ko magpakita nila. Kay di na ko dito eh. Ay nila ko dani sa inyo. May isulti lang ko nimo. Oh, Kung bation mo na gani Ang grabe gyud nga kakulba. Unya gusto ka na gyud nga mutan-aw sa imong inahan. Panahon na nga magpakita ka niya. Kay anang higayuna, gikinahanglan na niya ang imong tabang. Tata Dilmar, Unsa? Ayaw lagi, bay. Doon na may dala ko ganiha. Nagsulti na ko. Kasi Gina ko nang imong kalibin, doon na nailaing kipuyo. Animal eh. Bisay! Oh, isay. Bangag sa ilong. Oh. Maori ay nga wag yun ko niya. Duawa din ni aron iyang piyansahan. Okay mo ang mga pulis nini nga piyansahan ko. Ako, bay. Ay, blimal ako. Manhim to kong ayuan nga bagong abot ikan sa brod. Giyang kong piyansahan. Kina ako sa kabuan na magigang karon, pwede ta piyansahan. Dadon tas dakong bay, tas sa munting lupa ba. Karong gabi, kung makalugar ko, mupuga ko. Buga ka. Pagkaduon ko sila si Gina. Ako silang pulison. Ug pagkahuman, musibat ko dining dapita. Magpabukid ko. Pinatay nga nagbaklay. Nabalik daw sa bango sa katawo nga atong gisugo sa pagpangita sa atong anak. Panuwagin nila kinaikita. Ako, ako gyud ang sad ning tanan. Kung di mahal gipangga ko paunta ang atong anak, dili unta siya mulayas. Igo na. Nahitabo na ang tanan. Ang pagpangita lang niya ang buhaton ta. Ug kung dili man ginato siya makita, ug di siya mabalik na to. Dawaton ta na lang. Nga dili siya para ato. Lambert. Ako gyud ang sadaan sa tanan. Ako gyud. Gina! Gina, anak! Oh, sa nanay. Oh, si nanay ron nimo. Murag teams man kay siya, nagtawag nimo. Basin may kasayuran na siya karon bahin sa atong anak. Nay Maring! Nay! Oh, dili na yung bahin sa bata ang imong ibalita namo. Biko ba og bahin na ni Dante ang daddy mong balita, Nay? Dili, Gina. Ang bahin kini ni Felix nga una mong tikalibin. Mipuka ni sa presuhan sa lungsod. Usa, Ha? mipuga si Felix sa presuhan sa lungsod. Mao ba kang tawhan ang gingon mo day? Nga usa ka adik. Oo, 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 dong. Og nahibaw na ra ba to siya nga may lain na kurong gikatipon? Maunay kuyaw, basin og madautan siyang buhaton ron sa inyong kinabuhi. Ingon ini na lang. Mintras gipangita pa siya karon sa kapulisan, ayaw mo paggawas-gawas sa bahay. Sila ding tindahan. Unya na mo pangabli og balik. Kung madakpan ang mga maong tao sa pulis. Kun may patuo pa lang unta ko si Mutambag. Nay Maring, nga dili ko sugton si Felix. Dili unta ko maproblema sama ini ron. Nagmahay gyud ko. Nagmahay ko nga nagpadaha ko atong tawana. Ah, ay, bay, Felix. Ikaw, ikaw nga sa bahay, bay. Oo, bay. Nakagawas na rin ka, bay. Nakagawas na rin ka sa prisuhan sa lungsod. Oo, bay. Karon ba lang yun? Ug ikaw, ay, kung wa pa ka, pa ka mupuga, bay. Gawas ang takado nga nako. Hangyo pa gani akong iyuan gani. Kay, wa pa rin ang black to eh. Naitabo ng tanan, bay. Sa mga anak, nagkikwarta diya. Kahit na, di, Gutom na. Ay, blibap, blibap. Kwarta yan. Ay, kay kwarta. Ay, Oh. Ay, papadil. Eh, mga, luwata niyo. Ay, na rin. Ah, salamat din eh, Bay Mando, ha? Og si Gina. Puslan man. Nanduna na si lain nga kikapuyong. Ingon ining buhaton ko. Kwarta ko dako. Naibaw ko. Nanduna pa si dagang kwarta nga hinipusan. Ingon ini ang buhaton ko. Usa ka buwan na kapin nga milabay sukad mipuga sa presuhan si Felix. Ug wa gyud siya madakpi og balik sa mga pulis. Wa na to. Bisibat ni itong layong dapit. Busa, wala mo'y angay pang kabalakan. Ah, mga bli na lang tingali tagbalik sa tindahan ay. Oo, sige, sige. Pangabli mo balik. Si Dante ka ang atong anak, Felix. Asa na jud ka siya karon? Day, kung dili mo gid siya mabalik, dawaton na to ang tanan. Nga dili gid siya para ato. Kalimtan na lang ato siya. Tingali, doon na pa'y plano ang Ginoo para nato. Hatagan pa tingali ta niya og laing anak. Kuno sa kadako kani adto ang akong tinguha nga mawaha siya sa akong kinabuhi. Ingon na usab anak karon kadako ang akong tinguha nga mabalik siya. Ginoo ko. Masalaw itaw ko sa dakong sang ako nabuhat sa akong anak. Ug ibalik na siya nako. Maluoy ka, Diyos ko. Ay, pulos man puno ang jeep sa pasahero. Uy, nga nangagi. Kung doon na magani rin taxi, mag-taxi lang ko pa doon sa department store. Kay mangumpra ko para sa tindahan. Gigi! Gigi! Kumusta, Gina? Animal! Felix, ikaw! Unsa man ni pistola? Pistola kining imong gidulit sa akong kilid. Ayaw! Ayaw ko pa sila! Ayaw, Felix! Kuyog na ko suway daghang langas. Di ka ka. Dili ka makareklamo. Di ka makaipsot tungod kay diun ko sa kong armas nimo. Karon hangad, hangad, hangad gamay. Hangad gamay. Ang imong ubol-ubol. Aw! Ayaw pagreklamo, ayaw pagpalag. Aron dili ko ihurot ang tanang balay ning ang pistola sa mong lawas. Kuyog na ko karon dayon. Mao na sulti sa nakakita, Lambert. Gipugos ko noog da si Gina ni Felix. May dako ng pistola si Felix. Diyos ko! Asa man ka na Gina? Asa man? Nga naman ko eh. Gikulbaan mo ko maayo. Dante! Oh, Dante! Oras na! Nga mugawas ka dinhi sa among dapit. Balik ka rin dayon dito sa inyong kalibutan. Kay nagkinahanglan ni higayuna ang imong inahan sa imong palabang. Oh, unsa? Kay ngano? Unsa natabo sa ko mama? Ha? Tata Delmar? Unsa natabo ni Mama Gina? Nga naman ko eh. Gikulbaan mo ko maayo. Dante! Oh, Dante! Oras na! Nga mugawas ka dinhi sa among dapit. Balik ka rin dayon dito sa inyong kalibutan. Kay nagkinahanglan ni higayuna ang imong inahan sa imong palabang. Oh, unsa? Kay ngano? Unsa natabo sa ko mama? Ha? Tata Delmar? Unsa natabo ni Mama Gina? Ha? Pamati, Dante! Ingon ini ang nahitabo dito sa inyo samtang wa ka. Pamati, Dante! Ingon na karon na po. Gibuwagan ni Mama ang taong adik ngaya nga gikapuyo. Human kini madakpis mga pulis. Ug mo na yang gikatipon karon ang tao nga mao nga akong amahan. Oo! Apan di ini higayuna. Nipuga ang kanhiyang gikapuyo o kikidnap ang imong inahan sa maong tao. Kaluoy ni Mama na ako, Gina. Mao ka na karon nahitabo sa imong inahan. Nasayran ko kini. Mama. Pinaagi sa akong gahom. Ug ikaw lang ang makatabang karon aron maluwas ang imong inahan. Paano sa man ako sa pagluwas ni Mama? Bata, raman ko. Yakimpang pa jud. Hatagan ka og gahom ni tata nako, Kuya Dante. Aron maluwas ni imong mama Gina. Unsa? Ako? Hatagan ko ni mo gahom, Tata Dilmar? Hangtod karon Nay Maring. Wa pag-ikita sa mga pulis sa Gina. Nga ginagita itong hingan lang ng Felix. Kung wa pa lang ko tasugda ni Gina katong tawhana og iyang gipuyo dinhi sa bahay, dili gid unta kini mahitabo karon. Kung doon na maganda may tabo ni Gina. Usagi kos mabasol. Kay kung wa pa kumuli kay niya, diyang nagbabdo siya sa among anak. Kami ginunta ang magdayon. Ikaw na kamo na ninyo paghilak. Tabangan ko kamo nga may balik si Mama Gina nga gikidnap ni Felix. Hala, o, hala, usa ka bata nga. Naggilak-gilak yung nila. Kalit sa mitong nga sa itong atubangan. Nay Maring. Usa ka kwapo ka bata. Kinsa ka? Makailaraw niya kamo na ko kung kinsa ko Lola Maring. Og ikaw, bati ka nga klase nga pagkaamahan. Kay human nimo mapamabdosi ang babae nga inahan si mong anak, imo kining gibiyaan. Oh, Nataw ang imong anak nga wa makatilaw sa pagpangga sa sakaman. oh, Biyaan ko na kamo. Duwason ko na ako sa kinahan nga tuwa karon sa mga kamot sa tao nga dautan. Ang inahan nga misalikway sa iyang anak. Sa iyang anak nga usa lang in taon kakimpang. Oh, Diyan na mo. oh. hala. Hala. Kalit sa nawa. Kaysa pagkatong bata, o katong nasihito siya sa dagan sa itong kinabuhi. O nakaila siya ni Gina. Nahibaw pa gyud siya nga si Gina misalikoy sa iyang anak nga usa ka kimpang. Basta ko. Lasayon siya nga. Gibiyaan ko si Gina. Diyang nagmabdos kini sa among anak. Ayun na pa. Karon pa ko nakabantay. Ang iyang tingog mura og murag tingog ni Dante nga akong apo nga anak ni Gina. Unsa? Kung mao, siya tingin among anak ni Gina. Siya si Dante. Dili siya si Dante. Dili ka tumaw ang daog ni Dante. Og dili siya siya kimpang. Oh, Apan, apan ang iyang tingog. Tingog yun ni Dante nga imong anak, Lambert. No, nana nimo ang tanan akong danga kwarta nga akong tang ikumpra, Felix. 30 mil pesos kapina ang naan nimo. Iuli na ko. Buhiin ako. Mupauli na ko sa amo. Nabala ka na turon si nanay ug si Lambert. Bangag sa ilong. Tambag din yan sa bag-o mong gigatipon. Siya ang tinuod kong gimahal og higugma. Ade, Oo. Og siya ang amahan ni Dante nga among anak. Busa sige na, buhiin ako. Ibalik na ko sa gawas ng bahay nimo. Nga imong gidad-an ako kay mupauli na ko sa amo. mupauli. Ha, 3-5 to. Mupauli. Akin, bulihan ko na ikaw. Apan, paminaw. Pahimuslan ta una kag maayo. Kaya abi mo gimingaw na kay ko nimo. Ha? Lami er makarug maayo. Tsalik, tsalik, tsalik. Agay sa pa! Ah, Felix, buhi ko animal. Dili na ko magpahilabot pa nimo. Ay, kung balipari, ha? Ay, kung balipari sa gusto kong buhaton mo. Ano man, gusto ka pusilon tika? Ha? Pusilon tika sa oni mo. Mama! Uy, siya, Felix! Kung dili ka gusto, nga ikaw ang patyon ko! Hoy! Hoy! Oh, usag ka bata nga nagilak-gilak ang sinina. Nagkalit lang nito nga sa kong atubangan. Ha? Kinsa ka? Kinsa ka, bata? Kinsa ka? Mangutana ka kung kinsa ko. Ako, ako ang muluwas karon sa usa ka inahan nga misalikoy sa anak nga usa lang kay taong kakimpang. Usa ka inahan nga musugot lang nga mamatay ang iyang anak aron mawa kini siya kinabuhi. At kadaghan mo tabi, oy! Punit-punti ka! Ilabyo ti ka siminto mo, anak ka! Ilabyo ti ka sa bungbong aron ka mamatay! Ah, ikaw ang alsahon ko. Mao'y ilapos. Apa! Alsa ko nimo. Ah! La, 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 la. Asa niya si Felix? Ha? Oh, oh, ha? Mo ba? Kinang imo. Yap! Animal ka. Akong... Akong... Pistola. Silot ka ba? Yara, yara, imong pistola sa akong mga kamot. Bali, balion ko ni. Oh, oh, Oh! Iya na lang niya gibalik-balik ang pistola ni Felix. oh, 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 kini ang palapos, Felix. Ha? Kini, oh, pa! Ginoo ko. Hala, hala, wala siya maglihok kung manaigo sa kusog ni Mapatid. Wa siya mamatay. Ikaw na siya nga nakuyapan. Ug karon taon doon na mga pulis nga maabot. Kay, miadto ko sa mga pulis sa wapa ko maani aron luwason ka. Oh, yan ang mga pulis oh. Luwas ka na. Inahan nga way pagpanggal sa iyang anak. Oh, kinsa ka ba, ha? Kinsa ka mabataa ka? Kinsa ka? Salamat. Salamat nga. Nabalik lagi ka na mo, Gina. Ug dila pang balik sa mga pulis ang taong mikindap ni mga si Felix. Dapat kinsa magkahaag maog bata nga miluwas ni mo, dak. Sama kinsa ang tingog ni Dante nga imong anak. Oh, unay. Sama gud siya og tingog sa akong anak. Pero kinsa man ka siya? Ako ba ang inyong gipangita? Oh, hala. Tara siya. Pero sa ang bata nga miluwas na ko. Oh, siya. Siya yung doon na. Ang bata nga. Nagilak-gilak ang iyang sinina. Kinsa ka man dong. Ganong parehas ka man og tingog sa apong ah, sa akong apo nga si Dante. Ako kini, Lola Maring, ang imong apo nga pugtong. Ikaw lang nagmahal ako. Oh, Nagpangga. siya. Apa dili ikaw si Dante. Lahi ang imong panagway. Ako. Ug dili ka usa ka kimpang apo. Pero ang imong tingog, sama ka gid og tingog sa akong anak. Ako kini, si Dante Kimpang, nagisagop sa mga magtiayon nga duwindi. Nga maoy, naghatag na ko gahom aron maluwas ka gikan sa nakidnap nimo. Ug aron mo tuo mo. Awa ha? Dante Kimpang! Nausap kini ang haw. Awa. Nausap ni Pangayhon. Nausap siya. Oh, awa. Ikaw na kini. Ang akong apo nga si Dante. Hala. Migamay ang usa mo katiil. Ikaw gyud, ikaw gyud ang akong anak. Dante, Dante anak, pasaylo ako sa tanan kung sa nga nahimo nimo. Pasaylo ako anak. Siluwas ako. Nagbasol mi nga. Nawa ka na mo. Pasaylo ako mi anak. Kay midakong ka nga. Wata ka makita. Pasaylo ako. Mo apo ko. Magpuyo na ikaw nga puno sa akong pagmahal anak. Mahalon ko na ikaw hangtod sa akong kamatayon. Oy, tanan. Eh, malawin ako nga mabiya sa mga duwindi. Nga mo'y nagmahal ako. Ah, dili ko sila mahimong biyaan. Eh, padayon na lang kamo sa inyong pagpakabuhi. Eh, nga wala ang inyong anak. Dili, dili, dili ko masugot nak. Dan ako nga to sa Pinoy-anan sa mga duwende. Mahayo ko nila, magpakiluoy ko nila nga ila ka nang ibalik nila na ako. Nak, nagkibasulan ko na ang pagsalikway ko nimo nga akong anak. Gibasulan ko na, Dante.